Inisyatiba sa The Fraternal Order of Eagles, Lantapan Chapter ang paghatag mga pagkaon ngadto sa mga kabataan sa elementarya sa Sitio Mapawa. Sa 12-year anniversary sa hugpong sa Aguila Lantapan, paghatag kalipay ngadto sa mga kabataan uban ang pipila ka mga ginikanan nga misalmot sa outreach program. Gawas sa mga pagkaon nga gikan sa Jollibee, diha usab ang mascot nga maoy dugang nakapahayag sa mga kabataan taliwala nga dili kini adlaw sa tingtungha gumikan kay sa adlong Domingo apan diha ang halos mga tinun-an. Sumala sa nasayran nga kapin gatos ang ihap sa IP School nga mga tinun-an sa Sitio Mapawa, Sungko ug mausab takdo nini gikan sa hugpong. Ang outreach program gipanguluhan sa pangulo nini uban ang ilang mga opisyalis. Gani halos opisyalis sa pagamhanang lokal sa Lantapan, membro usab sa Aguila Lantapan, lakip na ang pipila ka punong barangay nga gilangkuban sa lungsod. Gikalipay usab kini sa tunghaan sa Kayukayan, Tasiganlawan, gumikan kay ang ilang mga tinun-an maoy napili og natunulan sa pagkaon ug giuban pa ang mascot nga si Jollibee nga mirampa sa IP School sa Mapawa. Ang ating kabataan, pili ra gid siya nga taga Mapawa. Kita na mo sa eskwelahan nga pag-abot sa eskwelahan, pila ka tuig, grabe ang paklambo sa Mapawa. Sa una, nagsugod ang eskwelahan, ang dalan, motor daw nakaagi. Ikaw, magtakla to gid medyo lisod gid ang dalan. Sa pag-abot sa eskwelahan, hinahinay nga na maayo ang atong dalan, pinaagi po sa atong aktif na mayor, nga siya gid ang nagpaayo din sa atong dalan. You say it all, 'cause you love me, you're the only one who breaks my walls. I'm glad you say it all. Did you love me?